unsay importansya nga sa maong pultahan nga giingon sa atong Ginoo. Kaniadto bisan gani hangtod karon no pipila sa panahon sa mga Hudiyo, kung magtudlo gani ang usa ka magtutudlo, unya adunay maulahi, iya kaning sirhan. Di na niya makapasulod. Di na ka makasulod. Kay para sa ilahon, importante kaayo nga from the beginning, anaa ka sa maong diskusyon, no? Anaa ka sa klase. Kay matud pa, ang kanang hilig kay magpaulahi, mo kanay lisod, kaayo tudluan. Dili man ka interesado. Dili kayo fully committed. No? Mo ka na nga kung ang tanawon sa karong panahon na, aduna sa mga panimalay maginikanan ningon ana. No? Sirhan dayon kung dugay mo uli ang mga anak. Aduna sa mga teacher siguro, pero maragwa na ron kay mahadlok man sa balao. Pero during my time, no, sirahan yun ka. Bisan sa seminaryo mi, if you are late, bisan pa nag 5 minutes, di nakakasulod sa klase ni Padre. Kay sirhan naman na niya. Bisan pa magdanguyo-guyo ka dito, di nakakasulod sa iyahang klase. Unya, ang pultahan nga giingon sa Ginoo, mga kaigsunan ko ni Kristo, unsa man kining nga pultahan na. Unsa man kini nga giingon sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon. Imahe sa maong pultahan nga masaato pa ang pultahan nga atong pagaagian gamay lang kaayo. Daghan ang naningkamot nga makasulod, pero pipila lang ang makapadayon sa pag-agi niini, gumikan sa iyang kasigpit kaayo. Unsa may pasabot niini? In our way towards holiness, dili ingon ni ana kasayon. Adunay mga butang or parte sa tong kinabuhi that we should learn to give up. That we should embrace to let go and change. Aron ingon ana, pagsulod nato sa sigpit nga agianan, makahimo kita niini. My dear brothers and sisters in Christ, dina sa tong panaw sa kinabuhi, ang Dios mismo ang maong pultahan nga atong agianan. Kay matud pa sa Gospel sa John, no? Chapter 10, verse 9, anyone who enters will be saved. Sa kang kinsa man nga mosulod niini, maluwas. Ibig sabihin, sa ato pa, ang iyang pultahan nga maos ang Dios mismo, magluwas ka nato when we allow ourselves to join the travel towards that door. Ang pultahan, maumangyod ang Ginoo mismo. Mga kaigsuonan ko din ni Kristo, ang pagsulod sa mga pultahan sa tong Ginoo, ga-require kini og efforts and commitment. Efforts and commitment nga naman. Kay kinahanglan man gyud kini nga mga butanga aron kita makasulod ngadto sa Ginoo. Daghan ang tuktok, daghan ang naningkamot, pero pipila lamang ang gipasulod sa Ginoo. Kay matud ko sa akong ibang humili kahapon, because of our rigidity, because of our stubbornness, that's the reason why we could hardly get into that door. Tungod kay ana-ana nato ang kagahi sa atong kasing-kasing. And for many times, ang Diyos nag-abli sa iyang ganghaan, sa iyang pultahan. But for many times also, we deny the offering or the offer of God sa atong kinabuhi. Di mo nag-iingon, no? Lami mangyug kaayo ang tawhanon. When ikumpara nimo sa kalibutanon, the kalibutanon nga attractive kaayo. Una kadalasan, kalagmitan, una siya nga itong pawak yun kita. Kay matod pa, when the world
will offer us, no? Ma-attract mangyud kita. Kaya kinang-kinang man sad ang kalibutanon. And that is why, madala ta. Yung kadala nato, una na mga panahon, nga maglisod na ta pagsulod sa ganhaan sa Dios. Kaya pagsulod sa ganhaan sa Dios, mamangyud ka ng kaya nimo pagsunod sa iyahang cross. Unsa man nga cross that we are willing, di ba, to renounce, no? Sa ato ang kaugalingon nga kabubuton para sa kabubuton sa Dios. Sa atong kaugalingon nga kinabuhi para sa kinabuhi sa Ginoo. Sa atong kaugalingon nga dalan para sa dalan sa Ginoo. Ya lisod man na. Uningon na Ginoo sa gospel, sigpit kaayo ang agianan. There will be wailing and grinding of teeth. Nganuman, kadili sayon. Unsa may kinahanglan nato in order for us to qualify ourselves nga diin mosulod makasulod kita sa ganghaan sa Ginoo. Maura gyud ka ng usa ka butang. Ningon ang Ginoo sa gospel, maningkamot. Unsa man nga paningkamutan? Maningkamot nga magbag-o sa kinabuhi. Bisan unsa kalisod ang hagit kanato to change our lives, but we have to remember that His power is more powerful than the power of the opposite side. Duha ka gingharian, the kingdom of light, gadiin ang tinuod nga kalipay, gadiin ang tinuod nga kinabuhi, ihatag sa Ginoo kanato. Or ang kingdom of darkness, nga gigobyerno ni Satanas. Ora man na, duha ka kingdom, duha ka pultahan. Which way you are going to choose? Asa man ni ana ka gusto? Ang tawo nga sige nga pakasala, nagpili ko na siya. Sa dalan pa yung sa pultahan ni Satanas. Pero ang tao nga niningkamot siyang kinabuhi every day, nga bisan matugmo siya, bisan matumba siya, every day in his life or in her life, he has a heart, a courageous heart to pursue diin maya makabot ang kabag-uhan sa iyang kaugalingon. Remember, ang kabag-uhan sa kaugalingon is not 24 hours. It's not an overnight nga gihimuon. It is always a process. Pero ang proseso ni ini, you need to have a heart that is willing to be squeezed, willing to be purged, kay ingon ana ang pagsunod sa Ginoo kanato. Amo ka bantay, bisin nakasala na ta, sige ragyapon. Sige ra tagsimba, sige ragyapon. O bilang usay ang tira nato, sige simba, muragyapon mga batasan. Usay mahinuklog biya taana. Kana naman panultihon sa uban, sige kadadlaw na sa misa, pero mga batasan lahi kaayo, kabanday mo, kanuok taana kadaghan. Pero nag-iwan ng nagpakabana ta, usay wala. Nga naman, we feel nga anaata sa sakto or sa ato ang rigidity, sa katig-ag, sa stubbornness sa atong kasing-kasing. And that is why maglisod og sulod sa ato ang kasing-kasing. Maglisod og sulod ta ngadto sa agianan or sa pultahan sa atong Ginoo. Nga mismo ang Ginoo mo'y pultahan alang sa kinabuhi nga tunhay, alang sa kalinaw nga tunhay. Kaya ang gingharian sa Dios walay laing gialay sa atoa kundi kalinaw nga tunhay, kalipay nga tunhay, abunda sa kinabuhi uban kaniya. Kay mao man kana ang gingharian sa Dios. Ang pangutanan nato karon, nahimugso ba sa imong kasing-kasing ang tinuod nga pagsunod sa iyahon? Or hangtod karon gabungol-bungol ra ka? Or hantod karon mas gipili nimong magmagahi ka kumpara nga angay natong ihatag sa Ginoo? Because in our following the Lord, kinahanglan man nga aduna kitay kasing-kasing nga andam musunod kaniya. Amen.